patulunan nga ako i-share sa ato mga igsoon. Kining word nga priority. Ang akong verse nga i-share mga igsoon na makita sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 25 hangtod sa versikulo 33. Ingon dire, busa ingnon ko kamo, ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi, kung unsay inyong kanon, o unsay inyong imnon, o bahin sa inyong lawas, kung unsay inyong ibiste. Dili ba ang kinabuhi labaw pa man kaysa kalanon, o ang lawas labaw ba kaysa biste? Tanawa ninyo ang mga langgam sa kalangitan. Wala sila magpugas, ni mag-ani, ni maghipos ngadto sa mga dapa. Apan ginapakaon sila sa inyong langitnong amahan. Dili ba labaw pa man kamo bili kay kanila? O kinsa man kaninyo'y makadugang sa usa ka takna sa gitas-on sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. O nganong mabalaka man kamo bahin sa biste, o nganong mabalaka man kamo bahin sa biste, palandungan ninyo ang mga liryo sa kaumahan. Wala sila magbudlay ni magkalinyas. Apan suginlan ko kamo nga bisan pa si Salomon sa tibok niyang katahong wala gani makabisti maingon sa usa kanila. Ug kun sa ingon gibistihan sa Dios ang mga tanom sa kaumahan nga karon buhi pa, apan ugma iga sa libay na ngadto sa hudno. Dili ba kamo labaw pa nga iyang pagabistihan? O mga tao nga jutay pagsalig. Busa ayaw na kamo pagkabalaka nga manag-ingon unsa may among kanon, o unsa may among imnon, o unsa may among biste. Kay ang mga hintil nagapangita niining tanang mga butanga, ug ang inyong langitnong amahan nasayod na nga kamo nagakinahanglan niining tanan. Apan maoy unaha ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, ug unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Amen. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Ginoo mga igsoon nga atong gipatalinghugan. Ang akong pagtulunan nga dalon karon gikashare sa ato mo kining priority. Mo kini ang ako usab nga natun-an sa akong sananglabay nga mga adlaw sa atong pagkinabuhi diha sa pagtuo. Amen. Hallelujah. Kining kabalaka naagi di siya permente. Ingon ka nga dili gyud ka ingon ang pulong sa Ginoo ayaw ka mo pagkabalaka. Pero nganong giingnan ang tao nga ayaw ka mo pagkabalaka? Kay ang kabalaka naagi na siya. Dili gyud na siya nga ingon nga ang tao dili gyud mabalaka. Mabalaka gyud ang tao. Amen. Mga igsoon. Mabalaka gyud ka. Mabalaka ka unsa imong kanon. Mabalaka ka unsa imong imnon. Mabalaka ka unsa imong ibiste. O mabalaka ka nga makahuman pa ba ka kog eskwela aning tuiga karon. O mabalaka ka nga ugma unsa na kay atong kaugmaon. Di ba na ang kabalaka? Amen. Kung naa kay utang, mabalaka ka basta hindi ka makabayad sa imong utang. Inana ang kinabuhi mga igsoon nga ang kabalaka naagi na siya permente. Amen. Pero ang nakanindot nga kung naa ka na sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ayaw pagkabalaka. Sa Pilipos Kapitulo 4 versikulo 6 ingon diha nga ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Amen. Bisan unsang butang. Ang tao nga magtutuo giingnan nga ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios. Amen. Buot ba pasabot nga ang Dios wala mahibalo? Sa atong panginahanglan nganong ipahibalo pa man nato sa Dios? Buot ba ipasabot nga ang Dios wala siya mahibalo? Nga nag-ingon man ang pulong sa Ginoo nga wala pagalit ta makapangayo sa atong gikinahanglan ang Dios nahibalo na. Pero nganong nag-ingon man ang pulong sa laing bahin sa kasulatan nga ipahibalo nato ngadto sa Dios. Nganong naingon ana man ang mga igsoon? Tungod kay ato kanang responsibilidad usa ana para ang tao
makaduol siya diha sa Dios. Ba kung imo nang tanawa ang sunod bahin ana nga bersikulo nga ipahibalo ninyo ngadto sa Dios pinaagi sa mga pagampo o pinaagi sa mga pagpangamuyo. Amen. Uban ang pagpasalamat mga igsoon. Muna nga ang nakanindot sa ato nga mga magtotoo na sa Ginoo bisan kung nakakitay kabalaka pero naay Dios nga atong mapahibalo niini sa atong mga kabalaka. Amen. Ug andam siya nga mutagbo o musuplay kung unsay atong gikinahanglan. Muna nga ang pagtulunan nga akong itudlo nga ng priority kinahanglan nga unahon nimo sa tanan nimong aspeto sa kinabuhi dapat mauna nimo ang Dios nga mo'y tag-iya sa tanang butang. Ingon ang bersikulo diyaw, apan mo'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang nga inyong gikinahanglan iyang ihatag. Tanang butang nga gikinahanglan, dili tanang butang nga atong gusto. Kay naay mga gusto sa tao nga dili gikinahanglan. Naay gusto nato nga dili gikinahanglan. Pero ang isupply sa Ginoo, ang ihatag sa Ginoo, mao kini mga butang nga atong gikinahanglan. Ingon ana ka mahinungdanon nga priority nimo ang Ginoo. Muna nga mumata ka sa buntag sayo, magampo gayud ikaw, magpasalamat gayud ikaw sa di pa ka magbuhat sa tanan. Magbasa gayud ikaw sa pulong sa Ginoo. Kini atong pagsimba dire. Kanang pagsimba nimo sa Ginoo nga ikaw ra. Lisod ra ba kayo nang magsimba sa Ginoo nga ikaw ra? Dapat priority na to kana. Di man ini. Pag priority nimo ang Dios sa imong kinabuhi, di gyud ka makulangan sa bisan unsang butang nga maayo. Amen. Salmo kapitulo 84:11. Ingon diha. Walay bisan unsang butang nga maayo nga itungina. Kasabot mo mga bata noon unsa nang itungina? Kanang ihikaw ba? Walay bisan unsang butang nga ihikaw sa Dios nga maayo niadtong naglakaw sa pagkamatarong. Pumili niya. Kay si Jehova nga Dios mao ang adlaw ug ang taming. Si Jehova muhatag sa grasya ug himaya. Walay bisan unsa nga maayo nga itungina niya niadtong mga nanaglakaw sa pagkamatarong. Amen. Hallelujah. Muna, ingon ang bersikulo sa Mateo 6:33, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong. Nakoy na encounter ana nga pagtulunan nga akong natungod. Ang kung mangayo kita sa Ginoo, nay ang tulo daw kuno katubag sa Ginoo. Una, dili gusto ang Ginoo ana. Ikaduha, kabalo ka maghulat. Nay usahay mangayo kita sa Ginoo, pero dili di ay gusto ang Ginoo ana. Muna nga kung paningkamutan gid nimo na nga makuha, ang mahitabo na magproblema ka. Gusto ra na akong i-emphasize diyo kining priority. For example, kita lawas ta sa Ginoo. Matag usa nato lahi-lahi ta og trabaho diri. Ang atong lawas lahi-lahi og bahin. Muna kaingon ko nga ang matag usa nato naay trabaho dinhi sa iglesia sa Ginoo. Kung mapasagdan mo kana, dili mo kana ma-priority, magproblema gyud ka ana. Doon na kay problema nga mahitabo ana mga igsoon. Gusto lang ako ning ikuan nga ikaw bahin ka sa lawas ni Kristo. Kunya wala ka gibutang diha nga wa kay trabaho. Naa kay trabaho nga gihatag sa Ginoo diha. Kung dili mo kana ma-priority, problema gyud ka ana. Magkabalaka gid moabot gid sa imo nga naay mga kabalaka wa kay laing madangpan ana. Dios ra. Hallelujah. Muna nga ang pulong sa Ginoo diri nga dapat unahon nato ang Ginoo. Unahon muna gid akong naakuan mga igsoon. Kay nasayod kita nga ang Ginoo mo itag-iya sa tanang butang. Makahimo siya sa paghatag sa atong gikinahanglan. Muna nga, una nimo ang Ginoo, una nimo ang Dios sa imong kinabuhi. Na may kabalaka, pero kay naaman siya ang Ginoo, makahimo sa pag. Napay laing bersikulo nga itugyan ngadto kani ang tanan yung kabalaka kay siya may kahangawa. Maasa na? 1 Peter 5:7.
First Peter 5:7 casting all your care Oh. on him for he careth for you. Kay mga igsoon dihara ko ug hinaot nga kining pagtulun-an nga akong i-share karon nakatabang kini sa atong panagtigom kay ako gapaningkamot sad ako nga muanhi ko diri nga makahatag pud ko og pagpadasig. Kamo sad ako mong i-encourage mga igsoon nga wag mo anhi kita sa atong panagkatigom. Paningkamot gyud mo nga makahatag mo og pagpadasig. Bisa na lang magbasa ka diri. Magbasa ka, mag-awit ka. Naay pagtulunan nga ihatag sa Ginoo. Pangayo sa Ginoo. Before gali ko mo anhi sa atong panagtigom, mugampo gid ko sa Ginoo nga Lord. Kung naa may pagtulunan nga imong ihatag kanako, muadto ko sa panagtigom. Kung naa may pagtulunan nga imong ihatag kanako, andam ko sa pagsulti niini. Andam na akong ipagamit ang akong kaugalingon nga musulti dito sa among panagkatigom kay mao kanay tumong sa among panagkatigom nga magtinasigay ug magdinikunay sa usa-usa. Okay, may buntag mga igsoon. Diha ra ko. Salamat sa Ginoo.